dungan sa paghatag og dakong pagtagad sa panarbaho. Wala usab gipaulahi ni Mayor Cruz ang paghatod sa mga batakang serbisyo ngadto sa katawhan. Usa niini ang pag-usbaw og 355% sa gahin alang sa tambal sa City Hospital. Gikan sa 3 milyones pesos niadtong tuig 1998 ngadto sa 15 milyones pesos ning tuig 2010. Sa programang pabalay, kapin 1,000 ka mga pamilya ang nakabenepisyo sa ilang kaugalingong yuta ug balay. Gimugna ni Mayor Cruz ang Urban Poor Coordinating Office nga moatiman sa mga panginahanglanon sa urban poor, dili lamang kabahin sa ilang pabalay, kundi lakip ang mga batakang serbisyong sosyal sama sa medikal, panginabuhian ug uban pa. Mapasalamaton kami og dako nga diin si Mayor Cruz nagtabang jud kanamo mga kabus og timawa nga diin kami mga sidewalk vendors nga mabuhi gihapon sa among nahimutangan hantud karon. Sa edukasyon, gisugdan niadtong tuig 2009 ug padayon karong giimplementar ang Nutriban sa paaralan. Usa ka feeding program alang sa public elementary pupils nga gigahinan og 6 milyones pesos kada tuig. Giimplementar ang 4774+1 nga programa sa pagpataas sa performance level sa elementary pupils in National Achievement Test. Migasto og 31 milyones pesos alang sa mga bag-ong public schools, repairs and maintenance, ug alang sa sports development ug special events sa DepEd. Lakip dinhi ang 5 milyones pesos alang sa Palao Annex ug 6.5 milyones pesos alang sa bag-ong school building sa Iligan City National High School ug 1 milyon ka pesos alang sa Library Hub sa South Central School. Si Vice Mayor Henry D. dako usab og natabang alang sa pagpatukod og daghang mga school buildings. 1,980 ka mga estudyante ang nakabenepisyo sa scholarship programs sa city government nga mokabat og 13 milyones pesos sukad sa tuig 2004 hangtod ning tuig 2010. Nahilakip niini ang sagip kung scholarship assistance for impoverished pupils, puso kung providing the underprivileged youth, valedictorian and salutatorian grants sa high school ug elementary, City Mayor's Grant para sa mga college students, college grant for outstanding dance and musical talents, GASA for outstanding athletes, ug sa Study Now, Pay Later. Aron pagtabang sa mga biktima sa giniling droga ug pagpabalik kanila sa normal nga kinabuhi, gitukod ang Iligan Drug Treatment and Rehabilitation Center. Usa kini ka 15 million pesos worth nga project kining pagtukod sa Drug Treatment and Rehabilitation Center nga musulod og mga 120 ka mga pasyente o mga dependents. So mao kana ang ongoing nga project sa atong halangdong mayor o kining inyong alagad nga mausay gadala sa Committee on Drug Abuse. Ang mga hamtong kung senior citizens duol usab sa kasing-kasing ni Mayor Cruz. Ubos sa iyang pamunuan, natukod ang linain nga lawak diha sa City Hospital aron magamit sa mga pasyenteng senior citizens. Seryosong gipatuman ang 20% nga diskwento nga pribilehiyo sa mga senior citizens. Telling them that we have these particular rights given by law, 20% when you are going to eat in the restaurants. They have a senior citizens express lane. When I have handled this, there were only 2,000 members. At present, we have 22,500 members. And it is in the city that we implement more. And other than those given in the expanded Senior Citizens Act, we added more from the city privileges.
Mas gihatagan karon og kasayon ang publiko nga masayod sa mga serbisyo nga gitanyag sa kagamhanang lokal. Pinaagi kini sa pag-establisar sa usa ka manual nga magsilbing giya sa proseso ug magmonitor sa nagkalain-laing transaksyon diha sa City Hall. Ang transparency and good governance, kunsihag ug maayong pangagamhanan nagmando nga himuon kini. Aron maampingan ug mapreserbar ang kabalaan sa pamilya ug ang mga katungod sa bana ug asawa, labi na gayod ang ilang mga anak. Nagpahigayon si Mayor Cruz og mga mass weddings sa mga kabaranggayan. Kapina sa 2,000 ka mga magtiayon ang nakabenepisyo niini nga proyekto nga wala mahimo sa milabay nga 2 ka mga namunuan sa dakbayan. Pinakadaghan nga mga proyekto alang sa kalambuan sa mga barangay ang nahimo sa Iligan sulod sa 6 ka tuig. Kung itandi sa milabayng 2 ka mga pamunuan, naglangkob kini sa mga dalan, gambalay, box culverts, drainage, patubig, pakural, pasuga, ug pagpamalit og kagamitan sa komunikasyon ug uban pa. Sa panahon ni Mayor Cruz, nakita nato ang pagdumala sa syudad sa hiniusa nga pagdumala sa sangguniang panglungsod ug sa buhatan sa mayor. And so with the union of the forces of the congressman, the mayor and the vice mayor, there could truly be a progress that we could be proud of in this city. Sa tuig lamang 2009, mikabat sa 32 milyones pesos ang balor sa mga proyekto sa kabaranggayan. Pinakadaghan ug pinakataas ang mga kadalanan ug drainage facilities ug uban pa nga proyekto sa infrastruktura ang nahimo sa dakbayan sa miaging 6 ka tuig kung itandi sa milabay nga 2 ka mga pamunuan. Karon lang nako nakita nga adunay dagko kaayo nga proyekto nga gipagigayon sa lokal nga panggagamhanan susama sa patubig. It is more than 500 million. Ang atong basura almost 200 million. Nalipay ko tungod isip one of the senior leaders in our city. Pares gyud ang among paglantaw og mga tumong, especially when it comes to the loan districting of Iligan City tungod nagtuumi together with the Vice Mayor, the Council, nga kani ang usa ka liyawi nga makapalamboy gyud nga tinuod, makaposwag gyud nga tinuod sa atong dakbayan kung ang Iligan City mahimong loan district. When it comes to development and progress, he sees to it nga kana bang wala siya personal nga interest. So sa tinuod lang ikumpara mo siya, daghan gyud advantages, daghan progress nga aton nakita tungod sa iyang pagdumala.